Nabala ka karon ng mga negosyante sa Davao City kung madayon nga mabalik sa GCQ ang syudad. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara nabalaka sila kay basin dili na usab sila makabawi gumikan kung mag GCQ naman god mas mugamay daw ang ilahang customers ug pipila sa mga negosyo ang dili na usab tugutan nga maka-operate. Nakahinay-hinay na unta daw og bawi ning kan-anan sa Sobrecari Street sa Davao City karong anaa sa MGCQ ang syudad. Human na sayran nga ibalik sa General Community Quarantine ang syudad. Ni batig kabalaka ang tag-iya kay maapektuhan na sab ang negosyo kung mag-GCQ na pod. Kay mabawasan na sab ang ilahang customer ilabi na sa mga naga-dine-in. Resulta nga mag-adjust na sab sila sa oras sa mga trabahante. Apan wala sila mahimo kung dili ang mutuman. Base manggod sa Omnibus Guidelines alang sa GCQ areas, mag-operate ang mga food establishment at 30% capacity, samtang ubos sa MGCQ, 50% capacity. Apektado din kami sa namin sa income na po namin. Kahit sa aming pagtrabaho, 4 days na lang kami mag-duty sa isang linggo. Susama sab ang guidelines ngadto sa mga barbershop sama ni ining usa ka barbershop sa Akasya. Arang-arang na unta kay kuan ba kanang si pang adlaw-adlaw gani ma'am. Nabalaka na pod. Unsa na poy kuan ani mga pamaagi ani. Pipila sab sa mga negosyo nga dili maka-operate ilawom sa GCQ, mao ang amusement ug leisure establishments. I think what will be most affected are the accommodations, are the hotels, no? Kay dito sa provision no ng July 2 na Omnibus Guidelines, walang hotels or accommodations shall be allowed to operate. Except katong exemptions gani na gisulti nila na katong mga guests na naay existing long-term bookings. Kagahapon, gianunsyo ni Mayor Duterte nga ibalik sa GCQ ang Davao City base sa rekomendasyon sa IATF. Pero iapila matud pa niya kini. We will try to appeal, no, because there is a remedy allowed sa mga LGUs nga mag-appeal, no, sa ilahang classifications. Kung ma-deny gihapon ang ato ang appeal nga magpabilin tag MGCQ, may I request everyone nga doon na tayo July 2, 2020 na version sa Omnibus Guidelines nga ato alang i-review. Pasadahan nato unsa tong GCQ para mahinumdum ta kung sa ato ang mga kinahanglan buhaton. Sara sumala ni Mayor Duterte nga paabuton na lang ang July 15, 2020 kay basin dunay ipagula nga bag-ong guidelines ang IATF. Pero kung wala, sundon gihapon ang July 2 nga version sa Omnibus Guidelines. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.